Pakagagway. Hi guys, magabuntag. Diyan lang arti na. Kaya wag tumig dagat tol, manguha og kanang may kinasum. Wala ikasuwa lagi. Lagi skincare pa. Ang isod ani pa rin skincare. Bahala na. Kapag sa amin na din kapit ate. Ay, maukab na mo. Ate mo na bahala. Ate, maukab mo na. Hala. Dream Plus, mga gapay sa Watson, sa Cebu. Sa mga Watsons. Mana yung pangandoy na sunscreen sa una? Kanila? Hindi. Dahiti? Hindi ka na may... Hindi ko maingat ito. Mo pa man na yung unang sunscreen. Kanay. Karaan na na. Sa magupakula. Grabe din makagag sunscreen. Ado, tas aha. Hala kayo. Hem, na. Abi mag... Na, marami sa mga sen na may na. Dati, ukab. Ano mo, ukab? Siyaro? Na, ang gamit ko na mag-skincare ka na mo ka pag itong aping. Ito na ibagag. Anong lin? Ano ukab? Di po pasali. Kung mali aping nagang liog. Naong na. Asas, mo kita mo tanaw ning julad to. Ada, dok. Magdari magkamuskit. Sa body kay mo matanin na ka. Ngayon ko. Grabe na gustuhan mo. Wala ito ganun kayo kubisyong nga na. Kasi pa nga naman bumuskit ka. Naman to kas. Nasud, kini mo kakapit. Ang talitag-unto dati. Mga umus palis. Hindi mo to kas. Manila Hotel. Ang dara kag nga na. Bisan pag-asa na sila. Pag-atulas. Singapore. O mo to sa Singapore. Dagapon. Wala, di na ginawa. Kadi ko katuguba ni. Ngayon po. Dahil na sila. Dito na si Jan. No, nga na. May itong bisyo. Tawagi kilot sila siguro. Si Kuya Kit, ganiti nga. Ingani, sukad gamay pa mi. Ingani. Palit na magkatunay sulob sa tiil. Nga marag bidyas. Na yung marag midyas. Ingani, Pagkat. ingani. Kuya, enig mo pa rin si mama ko pag muskit. Why ma? Among Tataroy. tigasan kay magilid man min kinsay daplin. Grabe yung Ako yung daplin niya ha. Yung gusto kuya ako ha. Ako pagkaog mo. Ang kayo mong daghang kaadyo. Ano, naging infection doon. Tiba ang laog mababasa ta. Ata na. Good morning. Good morning. Is tatay ko no? Tatay? Where's tatay? Ang sumod ko to, mura ba? Kung di pa pas dato mga inasa, magkana ng dakudang. Kilid! Where's tatay? Kinaanan na. Kilid! Kid, Tatay, chupo bang bibi? let's tapikas. Muli yan. Anak atang mayor. Katanga yun. Mo ni mayor sa alis nga kadaog karon. Pukdo hayor. Mayor sa alis nga nakadaog. Jida to na lili pa. Ang hotel. Hindi ko may tagani ra pa rin alis ko. Uy. Uy. Where are you going? Ano? Agi sa pagkaon. Bisa gagawin sa bakal ni na ah. Tapos nga na ko. Ayan na. Tuman. Yan na ngapalaw na, ngapalaw. What? What? Beach? Beach na beach? Paano ba? Alag ko pag jingking mabali. Okay? Water. Ato lagi sa buto. Water na, water. Hinahanaan din sila. Si undo ra maliburan. Ayan na. Sige. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Come here. Nah. Let's go. Beach, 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 beach. Beach, beach, beach. Wow. Wow, kesugan ka oh. Yeay, Dalton, ligo na. Wih, sama po dito. Dalton. Wait, sorry, tatay. Lalami ha, maligo lang din sa nina. Nakakuha sila tintas.
Dato ko small buwan lagi uban ko. Mahal na. Wow! Swim, swim, swim. Fish, did you see the fish? Where's the fish? You go find the fish. Saan na yun? Ato iyan dito. Ako di naman ko. Doon na nagtaog siguro. Dami nga raw siguro. May lagi hinlo. Oh! Say! A boat! Yun o. You want to go to the boat? Kabuo lagi siya daw. Oh, no, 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 no! I can go to the boat. Oy, ito pa tilapia. Oh, hi! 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 Oh, hi! Hiya, hi! Doon! Kaya idol ko. Hiya, hi! Hiya, hi! Ang patang. Hi! Hiya, hi! Ay! Hiya, hi! Pamagilan. Hi! Oh, hi! Kaya dyan nalipay ng kakawan. Oh, hi! Ano ko nagkanot? Oh, kanot. Yung pinaubok ka na to. Sa pagdayapir yapon. Huwag na panitin. Wow! Hoy! Hey! Hi! You okay? Ano? Uh-oh. Oo! Malalagat magkana siya mabini. Kailangan na lang magyan eh. Ay! Yay! Magkatrabaho. Oh, hi! Ito, hiya, hi! At minsan sa kuro may kari ka manginhas. Hindi ako manihanasan di ay. Tao, galas 4. Sayang. 4, napalaw. Ang saan mo kuha dahil sa lupin? Isda na? Ha? Isda? Taon. Paon. Ay, paon. Say, ang sama na siyang paon. O, bang ko rin yung managat, be? Matumus lao doy? Aw. Ika na naglaw. Ha? Ika na, ikaw dyan. Ika na naglaw. Aga ka na maglaon? Sabi ko mo biyahe mo. Ubay may managat. Tadi ka na mga barko yun, ha? Barko. Mga bangka. Mananagat paghana. Sabi? Wow, may nagka panginhas kay itaas ng tubig. Hindi pa doon maligo. Dami ko ano to. Ningan nga. Sakay pa kung may bangka. Huwag pamsahe, 100. Anong hijat na kay? Oh, karaman tam sakay bangka. Di ba sila matumba siguro na ka naman ay kating. Paman pa linaw. Lahat na. Nawa lagi. Halsa pag mata, alas 4. So, mata. Ikaw Kaya mo na. manginhas. Haram silang huwa. Haram sila. Go, para pagdagat to. Kaya itinaw. Nga ito small ball jet. Bali nga ito ko small ball jet kung ubal lamang ko. Dalton! Bye! Ngayon nga na un. Asa na talibutan doy kana na nabato na ng sara ka buo. Kanay mo rin kana. Darat. Una ram ni dia dang karena mo na ugdo. Akan ni mo buwak-buwak. Buwak-buwak doon dahon di ay. Asam meron ni mo. Kuan. Sesto ti kang gana. Ang ganag mo. Arira ko lukati. Special mo kada arira ko. Yan. Karni. Dapat ko sa anong butman ulit tawo pa ni Dong. Ata, ulit ako pa na. Tawo ni tawo. Ah, daga. Oh, di ko no. Adung pa ulit tawo pa lang ito ni. Adung pa man. Ulit tawo na ba? Amin dyan. Sino po? Lima po na matuwang ka na may kating. Alam, adto na ni. Nalagi ba nga? Ala. Buwag mo. Di man hinoon, danhi, ang lugar ah. Agalis siya, kung may dagat, mawit ang mga tawanan mi. Wala doon kami mo sa kay bamigdig na, may gasolina, nigabuto ta nga asa mi mo tubig, may gasolina hanad ko. Kung tubig dadaan kay
Kaya halin-lin eh. Mga vlogger eh. Hala. Uy. Kamigin. Medyo ginangguan uy. Lalo ala. Ay, diyan na guys, dunggo na dun sa amang padulngan. Nora malagi gapong purbas at gigikangan. Sa plete. Ganrang na umidi manite. Hal napasa na lagi ang ipo o kan na yang karsupok. Amat gawang. Anda dang, dar kitang pamasahe. Dali pamasahe dali. Masaya ini tagon na gito. Ang pamasahe. Wala bot. Mabuk na. Ay. Basura. Pwede si matulog. Sangat kang. Gulang na. Ihara din yung sangat na mag-boss. Nice experience. Salamat mo dong. Salamat. Unsay nga ni mo dong? Stanford. Ha? Stanford. Unsay mo nga dong? Arnold. Arnold. Imuan naman ang sukli dong. Ijala man sukli. Ijala man na. Ha? Hindi mo naman tadi ka mga Ijala man siya. Ay mo na naman ko na. Okay. Let's go. Kapag ka na na eh. Bagat-bagat naman ang ating mga hinilap. Ano sila kang naong? Hanral, tunawa naman. Tapos yan dyan. YouTube dan may upload eh. Nice experience guys. Di ka na pa kung kita po diha. Teka na, nakayala niya. Gusto ko muna. Nagkapito. Nasa iyo mga anday? Arnold ah. Kaya dyan timanaan kaya itong sukiran sunod. Ruben. Maumupog na ni Ruben pa din ya. Sinawag kang naong. Ako din yung mga Ruben. Asa na pagkaon di ba? Kuha dito pagkaon. Ikaw nga rata? Ano mo tarko sa kaya magkaon? Mo na, kay nanginhas. Nagugol-google man. Aglupay, hide. Di! Ikaw na tanas kalendar. Naman ito yung mga luta, dahay tayo. Naman ni po ang blue. Asap-sabot na po ah. Unay lang. Di, basta kagay mong aglaw, manggol Sakto lagi, Di! pero nalita. Ha? Di! Karahapon mo. Tanatan, tabang. Karahapon mo. Lutay, dato tamangaan. Agalon. Dako man. Arnold, check out! Okay. Alam, may madapalit to viewer, no? Kailangan ko kayo, marap tag nas Palawan. Hani ko, no? Tanawa lagi, matapaywa. Ako nakingani. Kisabay nag-expect ko na yan. Kaya magdaan tatak pang ligo ay. Buwa magud may magdahom og kanak nay. May nga rin yung mahitabo nga magsakay migbangka.
Taga mo mo kung expect nga manginhas ni. Kay ko anay ko no. Ang nay lutay, dinsa hanay ba ng lutay di man di ay. Salin din. Manito na mao gilang pagpanas kuan. Namauto ng litra ta. Uy hapon lagi kasagaran. Lagi alas 5 gani, alas 5 bitaw to. Diba? Hapon. Nabali lagi mo alas 5 sa hapon naghunasan. Kaling ako sa Valencia. Kamay sa nila. Hunas kada hapon. Mamahaw na mi. Ay! Wait, sa kuno. Pari ko ni dang tatay, yan balik na pod. Dugo sa tatay pari, kaya gusto na dang tatay ng ligo-ligo. Nandiyan na mo. Para sila man na. Muit sa ko tayo, daan na nalapa iton. Nakakaano. Daga mong baon. Napisag ng pinuritos linlin. Karabis linlin na automatic aso. Aping basa po din dahil. Halag mga langaw. Lumoy man di ay. Salamat dang guwapa dito dang ibat sa itong Lilian. Lilian, mapingan dyan ina. Wait that day. Lilian? Pagluba na ang. Ang kaniwa. Kanara? Ang kanisa. Kay. Dari sa kabata na. Mura mo kang nag-diaper to. Narakam kang kanot. Na, Pastor. Ikaw. Bye-bye, dagat. Bye-bye, sea. Bye-bye, ocean. Ikaw. Hoy! No! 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 Go home na! No, we go home na. No! Let's go na! Oh, nanay. Go ka po Mr. Duckman. Oh, duck! Patadang. Di man nabung. Dahil mong anak kami dyan na ito ha. Nakuli-uli gahapon na. Hindi mo. Bukod pas tutoy. Kita na. Dako na. Parang may ngawawan. Nagsalagang kay Minga, way naglulagubo sa lingan. Kaya naglulagubo, di taka. Nung nagtarungan. Apil, tas ilahang concert. Yung maano ba na yung mga anak ko na nagaminsan na naguli-uli gahapon na ano ino. Sa dipod. Uban kayo na may uli-uli. Ay, kapiti. Kaya nga, nung nagminjag sa jo, tanawa, nagagidlay na. Tanawa. Kaya, wawa lagi po kuan, tigong-tigong, ikaw ulit niya eh. Katay ka. Ikaw na may bahay tayo. Hiram lang, kaya mo pa lang. At nagpakas pa tayo. Ay, tatay, disturbuhan kay galamula muna. Ang buntas. Disturbuhan pag kasi api. Sige nga, sa amin kalamig ang suwa ka. Sa paja na eh. Sa amin, isa na nikot na rin eh. Ha? Isa na nikot. Pag namalig pa nila sa resita. Suro, bitaw. Kuha sisang sa patana nagagmatoy. Harim nga dali tayo. Nagagmatoy man. Sa paja, gihapon na. Nga, gulinaw na. Suro. Dagat man sa Ano dyan, gihapon dam. Gamay nga sa pajan. Sa pajan nga na tugmos na. Yan ko no. Bakit timpla na eh, mo sa pajan na eh. Yung pagkaluto na eh. Suka ng sinagamay. Ang lamian na eh. Wala gang raw. Kaya ba ko yun, mong naputi ko dito kay at bang magsiga. What's na puti. Pero atos ngit-ngit po. Nakaon na. Ako na rin, ngita. Mura ko na lagi. Dauban. Ako tikas mo wala kung kayo mo unod. Lamat di ay nang waning from Bayabas. Niya ba ang dulman? Kuya, pag kinukuran na mayor kayo mo na mag sakay kawaso. Sakay kawaso. Lugay kuman. Dini pa! Surprise! Uy! Pinjaman ka na! Wow, halapi sa'yo. Wani? At taning ka na dyan. Pero may ibukanan ng mga pineapple. Naman may pineapple. Ah, ito nakagato lang. Mino. Nalagi. May mga pineapple na rin ay. Alas mayor, kamalisis mayor. Dalat pa guys, kaya kasi kuha mo kailag pa, maunin. Oh. Medyo lang din nilagat kay parang sulit at magbubit-bit ang laduan pa. Ang sa Bayabas. Kasi nga ito, ginulman niya eh. Sila. Namak. Ay, gani ba, gani. Manang! Saan ni Manang?
Sana di ka mapugod. Bati, excuse me. Bati. Magkabungag. Talakad ko dang. Aga ko nay, sa may buhat na dan eh. Ako na may tikaon. Kaya hay dari ko karon. Niko, Sa pagkukurang kasi ako lang mo doon. wala ko trabaho. Naya hay dari ko na wala ko trabaho. Igo lang ko mukaon, namambok ako. Nay patrabaho alam po ko nay. Kaya mga ginagmayra. Ano sa pagtrabaho ko doon? Huwag ka na ba Hindi ka dagang kizan. Wala ko buhat-buhat. Kaon may bawasi. Kaya pag lamod sila na pagkain, sa pusap ng mga pagkain. Sa? Masa usap. Medyo man ang kuan. Sakto lang, nawasan na. Tambok ba rin, hindi mo tambok. Tambak na eh. Naning bidli. Ang kisa ako para may magaling por may bidli nga nanganak siya. Isda naman, sugas sa trabaho. Oo, ikaw, sige ba? Hangawot, hiniksi ka. Arsgada. Sige, baklay, lokdo bagaw. Asa ka diya, mamunot pag bagaw. Lalap ko na kay bagang. Lokdo pangdal to, lokdo. Isa kay truck. Hindi mo exercise man. Ay, Naman. Nakaw ka, Hindi mo walking ka. Hindi ka sinter ka mo na to. di kayo magsigil pag bila ako, pero gilat na gabuan ang Ibatasan. Hindi mo nabi ito lang mo. anak ko anang wala binuungan na tuog. Ibabat mo. Wajid. Malabi. Pero pala bidungan ay. Anak ko ang wala tiri, sige, tuminahan na. Lagi pa. Ay, hupi na. Wajid. Kananay ko no. Awa na eh. Kanak ko. Yeah, mabitasan na. Bitasan na. Exercise dito tinin mo untag. Kung ito ka dito sino kaligad-ligad. Kahit maglakaw-lakaw ka na, hindi magdan. Sa dugba ko, dalasing ko, lakaw na. Anak ko, Di, mapait na na. nag-aga na dyan tanan. Mga tanan, kaya hapon na wala ilan. Kung nga katanan sa mong dilang pa, pwede na yung batang mo sakit. Gusto na ka mukha, ano mo lang i-stem. Oh, steam yan ako. Nga naman to. Lamig ko nagkaisa nga. Amo, kaya naman mo irip ka natuman mo. Sila na rin naman eh. Kami, kami rape dani. Kamu kay mga dato mo, hala. Nay, nadaghang pinsan, nay. Na, kasi ganahan ka mo puli na dali sa trabaho na. Kung ba tigil Gagawin mo makakaluwi na sa inyo suon. Masagdan na banta nito na ani. Ako pa'y nangitag pa para natin kan. Hindi ka nung mutabang na ani. Kanta, ako pa Manang nito ko talaga, nagbutan. Manang, pamantay panganay. At pangura na nang paatuos gawas para natin kanon. Ikaw may Panganay bata. matanta mo yung itangkaon sa pamilya. Ikaw may bata pa. Panganay matanta mo yung responsibilidad na imo. Mamuhag pagkaon. Habang ako dadaan ni anak ko. Ako pa di pakataron. Huwag mga konsiderasyon. Ako pa kalutuon. Ako na ganito na nangita pang natay ka panihapon. Katakatawa Uli ko na rin. Initok sa prame. Tawa na ka mo nga magkuhan. Di mo makitag kapanihapon. Ako pa dyan yung nga. Puanan niya. Pamuli sa dito itong kinabuhi. Pagkain na rin. Tapos manakon. Ang tamot ba pila? Adyo po. Kaya wala tayo Ikaw. Manang. Na may siguro daghang pause inyo manang dito sa imong hangbana manang. Nabot lang. Sa imo pa kung gipasagdan niyo moabot og indulman. Na man day injo, na. Ikaw sa di ka matuoran na aman di ay. Grabe ka tawa. Dali abot pa ko sa gindulman og pangaw ka og nabay pao. Na? Na aman di ay. May lamayor gani. May bagdan tong ila. Gusto ka ba? Pati-pati pa sa lahat eh. Gusto ka mapatay tag kumaot? Gusto siguro mamatay may kumaot. Ang dangilong inay. Sige, mga matabarong ko ako. Mga pa ba tago terminon? Naghanap ng trabaho rin tawag eh. Oo. Napo ni project yung Kaya maging buwa puso. pa dyan, nanginas ng tami. Ay mo inhas. Tawag pa ning taod ganina, nanginas mi. Taod man. Lamig mo gusto nga ito kanak. Gagmay Ay, api na lang, kesa nga siya. Tugad siguro nakakilo-ilo man. Murag pughat si Zakat na eh. Kung ni pughad ni, balik, wala na may friendship niya naman eh, magbuwag na niya. Magka-amigo, ay mo ba dyan pughad na eh. Gilandaan ha. Ato naman ka na nagsabaw na eh. Pataw. Marang buwag mo sa pagkamigo. Kako na bro. Ano sa pughad di, kaya natuan na. Ako rin.
Ingin man si Jangan lami kuno ni. May lamig na ko. Hindi, boga rin po mo dazon. Ha? Boga rin po sa amigo. Ingat na sa buka. Hindi ay. Kani man ang ingat sa gamar din. Tingnan Hindi ko na po na. Grabe din. Ito na to. Wala yung lamig na ko na. Kay Diba nga? di mahurot. Kani ko mamugli magsaan ni pagtad. Ug man lang po na dang. Kasunod pa na hapon na po na. Ano yung kailan mo kay kadiro na ko? Wala yung lamig na nay. Sa kanunang. Karang sundag na sa kanong. Alam mo? Ikaduha na nga lang po na dang. Ha? Hindi makasat ng bugas. Mukait, lagi na. Presentar ka daw. Kaya Kuha ko na presentar. Salamat sa Ginoo. Meron na ko naman. Ay, salamat daw. May batasan na kasi. Ako kaya nakita na nga bagag tulipas. Bebe, di ba magsap-sap ng kuko? Oh, Gaan man. kana man po, gusto ng taas na eh. Kana sa ipakpak na eh. Wag yap. Ang dali aram na ini. Hiwa. Ang naman oy. Hiniwaan. Te, ang dali yata naman. Ay, makatigba sa gata mo rin mga lata. Ha? Hamis pa. Ano sa pagkatong tinagtaran din na ganyan nga wingig na ano na to. Gawin niya. Kung kaling bawan na. Ano naman di ay, kusiguro ka na lagi, pamauwan ka nga baga. Iingay kita kilid. Hala, hali ron. Nak dito tigwa kini mo kada. Gawin ka na ng mga kasdan ng mga laki. Nabugan sila na. Hala po ba? Para sa doon. Dami aja doon. Ato ko na Dami aja Wala doon. ka nakakauras na eh. Ate. Nadi. Hala, ano to dito ni? Ano pa anta? Hala. Ayun na to. Kailan ka kuha lagi sa atong isa ba rin eh. Bagalin. Nakatawa rin. Hala sa kakadiro. Magkakano naga sa kabarangay. Ato na, imabaw na eh. Hamaborag, tubig. Ano na? I-check na. Check na. Nanere mo sa mga. Ang saan taon, ganyan na makadaog na baswat. Tilo magkakaroon na kami. Ibang hatag namang silinan. Eh, butang rin na. Kana na yun na eh. Kitang straight po no. Sakot-sakuan pun Pablin. Ano ba? Ibang Ay, hatag. agyatik na eh. Yan, nasa dali. Po. Ikaw rin kumot man lang kayo may mga hugam ito sa kuko tagas. Kaya rin panihapon pau. Daghan na din eh. Kay pang diet mati ang pau dam. Kapatid ko. Arot nito kung napuna, yung lami paglati. Pahat nga. Ano ba kasi na ang bangin dyan? Ba't man mo? Kalimutan mo na. Bili man yung... Ayun na. Nami. Kasi ang alugbaw.